Saan naman eh? Uy, grabe naman kamahal ng gasolina. Tag 82 naman ang litro. Unsa na naman ta aday, backtrade ang siguro tani ba? Di magsilbi ni. Mo pailisod ang takaron, grabe pa kamahal ang gasolina. Kanipos Putin di po gaundang nitog sig panggira dito sa Ukraine mo man hinungdan nga kamahala tong gasolina karon. O ginaw ta tog 50 kapin karon hapit mo mag-isa katos. Palit na magsilbihan eh. Palit na lang siguro tag bike ani. Bike na lang kita, di naman ta ka-afford og gasolina. 2,000 years later. Pre am tong pundador nga akong gipapalit sa imo. Abi? Abi? Pila naman ni karon? 700? 700? Barato na siya ba? Okay na gahapon. Affordable na gahapon. Duwagin na lang nag-usap para 1/4 tanan. Okay, mapingis man tani. Isara ka buok. Kung ngayon mo tulo ha. Mo gani. Ngani pa mo itong mga barkada ko nga may ugam. Duwagin na lang. 700 man gani. Okay. Tulo para magbuntag nag-inom. Sige, bira.